Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Maigsoon ko din ni Kristo maing buntag ka natong tanan. Ang buntag niyo. Kita karon nakatigom ng pagsaulog ng Santos nga misa. Ug diyan panagtigom kita magpadayon pagpadangan ug mapag-ampo alang ni adto mga tawo nga nagkinahanglan sa itong mga pag-ampo karon ug alang usab sa itong mga personal kayo nga mga intensyon ug sa mga intensyon nga gihalad nining atong Santos nga misa. Ug mahimo kitang takos sa pagsaulog ng Santos nga misa, maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Ikaw ang ipadala aron pag-ayo sa mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga may anhi aron pagtawag sa magsasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan to kita sa Dios nga kagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon unta kita ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit noong hari, Dios Amahan makagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang among pangamuyo. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, uban diha sa Espiritu, himay sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Itugot makagagahom nga Dios nga magmaya kami sa pangilin ni Santo Tomas Apostol aron makatabangan unta kami sa kanunay sa ihang panalipod ug mabuhi unta pinagi sa pagtuo sa ngalan ni Jesucristo imong anak nga iyang giila nga Ginoo nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Busa kamo mga dili Hudeo, dili na mga langyaw o mga dumudoong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang
mga nasud. Himaya siya kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Kay makano unayon ang iyang kaluoy alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Himayaon ka, Alleluia, ang labing gamhanan nga atong Dios. Marunong sa gihapon, Alleluia, ug sa katuigan nga tanan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kanino, Kinatlogikan sa Ebanghelyo sa mala ni San Juan. himayaon ka, O Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha sa Ginoo. Busa, isuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kung makita ko o ikatipion ang akong tudlo sa inagianan sa mga lansang diha sa iyang makamot. Ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako humutuo. Human ilabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang matinun-an sulod sa lawak, ug nahiuba na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus ug mibarog sa tiliwala nila ug mingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya mingon siya kang Tomas, tanawang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Ug si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba kay nakakita ka kanako? Ulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maglingkod. Mayong muntag natong tanan. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Kini may importante sa mga pulong na nabatbat ni Santo Tomas. Tungod kay kini naglangkob man usab sa atong pag-ampo nga angay natong isulti matag panahon nga kita mutambong sa Santos nga misa. Kanang inigbayaw na bitaw sa pari sa consecrated host. This is the prayer that we're supposed to also pray before the Eucharist. My Lord and my God. Kini usa ka nindot kaayo nga pamaagi sa atong pagpamalandong about the mercy and the compassion of Christ. Si Santo Tomas sa iyahang luyo sa iyang pagduda was given this beautiful privilege to be able to encounter Christ
again the second time that he appeared. Ug sa iyang pagpakita diha sa kanto Tomas, nabatbat kini sa mao nga apostoles. Duha ka maagi sa pagtan-aw sa hitabo. The physical presence of Christ and the divinity of Christ. Ginoo ko ug Dios ko. And this is the very thing that we are all invited to also experience diha sa atong pagtambong sa santos nga misa. Nga makita nato ang real presence of Christ and the divinity of Christ. Ug kini usa ka matang nga kinahanglan kinang atong hupdan kayod sa atong pagtuo. That with our faith, the eyes of our faith, sees the very presence of the divine Christ and the physical presence by the transformation of the bread into the body of the Lord. Amen. Ang pagpakita sa atong Ginoo kang Santo Tomas usa ka pagpadayag sa iyang gugma ug kaluoy after undergoing a period of crisis, a period of doubt. Gipakitaan siya, gitagaag kay gayunan sa pagtan-aw, pagkaamgo, may tungod sa kamatuoran sa pagkabanhaw. Adunay mga higayon nga kita, we lose faith. Adunay kahigayunan kita mawad-an sa pagtuo o mawad-an pud sa gana sa atong pagsimba. But God will always bring us back. But God will always allow occasions to take place for us to discover who He is and what He is in our life. Amen. As we continue with this Holy Mass, my dear friends, let us pray that just like Saint Thomas, amidst all the many doubts and experiences of pain and difficulties, ang atong encounter sa Ginoo in the Mass may always become the very encounter of Thomas with Christ, nga kinibunga sa kaluoy ug kaayo sa atong Ginoo, the divine mercy of Christ, nga tagaan kitag kahigayunan kanunay sa pagsangpit ug pag-ila kaniya diha sa iyang mga daghang milagro nga gibuhat kanato. And every time we do this, may we continue to always have these words in our hearts: my Lord and my God. Amen. Please stand. Uban ang pagtuo diha sa labanhawng Kristo, kansang mga samad mao iti mailhan sa iyang kadaugan, ipadangat nato karon ang atong mga katuyuan ngadto sa maluluyong Amahan, ug moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga isip simbahan, dili unta kita magmakulang sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa mga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga molambo og motubo unta ang simbahan dinhi sa Asya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga tig-ang makasasala o mga walay pagtuo makabuntog sa ilang mga pagduha-duha ug mosagop sa tinuod nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo, ilabi na ang mga nagmingaw ug nagmasakiton, makasinati sa kalipay sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong ti Filoca momot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga matuohong nangamatay, makaambit sa himaya sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Amahan sa among pagpadangat sa among mga katuyuan, paladmi ang among pagtuo aron sama sa pagtuo ni Santo Tomas
higugmaon ug simbahon namo ang imong anak nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog lang yun. Lawas o kalan, ihalad ko kanimo ang tanan. Kasakit o kalipay, kagulanan o kalambusan. Sa kanunay mualagad kanimo Ginoo lamdagi ako matuman kunta ang tanan mga subok mo. Ay, so pagampo kamoro ng ako yung sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Dawatan ang taas sa Ginoo ng sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pakimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagatuman kami, Ginoo, sa among katungdanan sa pag-alagad kanimo. Ampingi ang imo ang mga gasa dinhi kanamo nga nagahalad kanimo sa sakripisyo sa pagdaig o sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas nga apostol. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayog mata. Santos nga mahan Diyos nga tunay magkagahom sa tanan. Ang igmatarong wen magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarug kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnon nga mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya luyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan, daygo na nag-anhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitasan. Santos kayo ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang mga espiritu ng pagsantos ni mga gasa, para mahimo kinialang kanamo, malawas og dugo na Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, may kuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas og mihatag din ngadto siya mga tinunan og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kini pag-usabog mihatag diningat to siya mga tinunan og maingon. Dawata kini pangin kamong tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan.
Ang dugong iwala lang kanyo galang sa tanang mga tao o mga sala mapasaylo. Buhata kiniron paghandom kana. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw. Si Kristo mo balik man. Ang paghandom sa kamatayan pagkabanhaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahanin ning pansi kanabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan mo atubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kabi sa gugma uban ni Leon na mong Papa, ni Alberto mong obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga dagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amay kaw nga daygon ug amay kaw ang himayaon, pinagi ni Hesus Kristo nga imong anak. Hinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan. Dihas kiu sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ituluan kita sa itong Ginoong Jesucristo sa pagsangpit sa amahan, busa mga has kita sa pagbuhat sa ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Manghay kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tilabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumog ang himaya, hangtod sa kang. Ginoong Jesucristo nag-iong kasi mong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaniyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mong masala kung nilipagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa kanunay manaakan ninyo. Manasab kanino. Pagkita ta karon ang pag-inig suunay panagdait. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Cordero sa Dios, kadagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Cordero sa Dios, kadagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Cordero sa Diyos, kadagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinga.
Kinihatong Ginoong Heso Kristo ang kordero sa Dios. Kadagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ayan mo kalawat kanimo apan ipamulong ko lamang og mamaayo. Ang lawas ug dugo sa itong Ginoong Heso Kristo magdalaunta kanato sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mayong Jesus, sugot akong ito. Alang ka na kung anakas altar. Lawas dugo, kalanon nga langit nun, sa putling nga kalak ihatag mo. Sa putling nga kalak ihatag mo. Likod ako sa kanimo muda, dininihiring Santa Comunion. Nakita mo ang akong kasalanan, andaman ang dugan kong kapos. Andaman ang dugan kong kapos. Buhing mana nga sa langit nanami, kalipay ug sa kalagpuson. Dali o Dios, kahayag kinabuhi, sa dughan ko putli nga pahandin. Sa dughan ko putli nga pahandin. Mayong Jesus, hugot akong mituo. Alang ka na kung anakas altar. Lawas dugo, kalanon nga langit nun, sa putling nga kalak ihatag mo. Sa putling nga kalak ihatag mo. Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol, ang among giilang nga Ginoo Dios, amo usab nga tuohon pinagi sa buhat ug kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausap kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dadiyang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Dios.